Jensen is our home. Ato kining balay. Jensen is our treasure. Ato kining bahandi. Jensen is our pride. Ato kining garbo. Ang Jensen para sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Angayan na bang baguhon ang Jensen? Kanusa nato sugdan like Singapore. We should aim for greatness. Let's make it happen. Gikinahanglan ang imong desisyon. Bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Umangat at lumipad tulad ng agila. Ama ng brigada, Elmer Catulpos, ikaw sa amin ay biyaya.